Bearitas kini gyud dili ni iya problema sa og sa kabtangan pa ni siya mo iridero. Naloko na. Iridero problema si Posite Mayor ni Sir Archibald. Mayor, may buntag. Ay, buntag sa pamilya. Mayor, na gahapon diri si Mayor, diri si Ombudsman Buying Rimulya nag-inspection sa mga grabing baha o niya I don't know kung nakikita ba to nimo isip Mayor o ni Governor Pam kay ag Cebu City mao magini kulatahan pero may kondonay kusog nga uwan sa baha. Sir, Mayor, unsa may posible og pananglitag mangayo ang ombudsman nimo og sugyot para sa kaayuhan sa mga Cebuano para kanang tinuray gyud nga flood control dili kay kontrolon ang baha nga mobanaw diri kasada. Naaban mo'y plano na diha nga ikipakita sa ombudsman. Usagyod sa akong tan-aw nga kung makigistorya nato si ombudsman o di ba ang atong secretary sa DPWH. Usagyod sa akong ipangayo nila is magpasabang ta sa national government nga atong matangtang ang mga tao nga naa sa sapa. Kanao sana. Usagyod na ka kay ang barangay o ang city nagkinahanglan man gyud og kanang nipon. Ikaduha assistance considering kay kaning mga tawhana o ato ning i-remove nanglan nato ni sila ibutang og usa ka area. So maunay pinakadako gyud nga kanang atong mapangayo nila. Ikaduha ang atong itan-aw sa pag-solve gyud sa medium term, no? Sa aning kusog kayong gaha. Gawas aning paglimpyo gyud sa mga area asa ang kasapaan kay mao may mo plug up ning garbage. Mao himo og detention funds ba kanang og naa gani mga tubig nga modagayday padulong sa ubos kinahanglan mangita gyud area nga Makasahod. Makasahod ta. Nakain na natay gipanghimo din sa syudad pero dili pa inana gyud ka kana bitong ka sustainable ba so mauni ang sa akong gitan-aw nga pagkatabang gyud sila nato ka Pastilan kay kagahapon mangod murag nindot paminawon ang istorya sa taga national government labi na gyud ombudsman nga iya kunong iyang silutan ang posibleng adunay corruption aning flood control pero mura mag-asto ano sa mao man dako kay pangutana basig mga tiguang lang ta ni Mayor di pa na sila masilutan. Now, ako din pun ang gamay ka. Go ahead, sir. Ang kaning katulo mo ning areas nga tinud-anay gyud nga kanang flood control nga mga infrastructure. Kay ang hitabo din sa atong kasapaan like gikinahanglan ko sa kanang diri sa Tisa Labangon Kana diha gyud bihay. So, kinahanglan gyud og certain kana bitang delineation ba. Kay ug diggon nato ni i-delineate asa dapit ang sapa mag-agay mubalik ra gihapon ni sila bisag tang tangon nato. So, di ba ka natungod anang taytayan diha nga mabaw na kaayo? Mubanda sa taytayan, muawas ang tubig. Di ang kaning ilang mga taytayan nga makita nato sa diri sa south ug sa north, no? Ang garbage manaog dito sa taytayan mailawom sa ilalom. O lagi mo banda? So ang major gyud nga pinakauna natong kwaon mao gining mga garbage. Mao ginay nahon. Now karon kung ang garbage makuha na kung iyang waterway gagmay kaayo of course sigurado gid ni siyang magbaha, muawas. So mo na kinahanglan padak-an ang waterway, balikon ang standard yun nga gidakon para tunhay ang pagdagan sa Tubig baha. Tubig. Mura mag ako tanaw lang gid Mayor ha atong niaging utong una pag yung Huwebes dili aning Manila ra man Luzon maron ang grabing baha. Atong una pag yung mga Huwebes
diha natanggong perting gabihas traffic tungod kay di nakagi mga sakyanan dahil diha po sakyanan diha mismo anang laytay-tayan sa Paloma mura wag kanang boundary between Tisa ug Labangon ang sapa man ko diha gamay na kaayo ni mabaw o niya murag mubo ra pud kayo ang taytayan ang mga basura ni banda dito sa taytayan ibabaw mo to ang tubig po di kuyog ug kuan parte nakalaw mas tubig di na maagian so kana diyang area posible nga mo'y angay palawman po tingali diha ang sapa mayor o niya kare po diri sa Maytisa kana bitong Fatima Village mura mag kuang kaayo tan-aw nimo kanang permanente naman sa gamayng uwan automatic baha kay mura magbabaw kay nang o lawom kayo ang kanang kalsada mura maglakawa sa dandapita mo inungdan nga dili pud kagian sa mga tao bisag ordinaryo lang nga sa kanang mga dagko pang mga sakyanan murag lisod pag-agi tungod kay mulawom ang tubig dayon. Maunay atong gihimo karon no every day niya ang pinakadako nato nga kanang drive ni ka Sunday kay matigom nato ang mga katawhan especially sa atong organic nga mga empleyado na nagtrabaho sa ubang departamento. Ang atong yung gihimo karon pag-remove sa mga garbage kunya pag-disel meaning to say padak-an ang katong areas nga nanay nagbundo nga yuta pag-disel unya pagkahuman kung imog yung taon ka sa limpyo na ni maayo nalawom na ni gamay unya ang atong waterway gamay like makabot na lang usa ka foot 1 foot na lang o kay naay mga haligi sa mga balay di gid inana matunhay Kita. so kinahanglan sama ni sa akong gitan-aw karon medium term nga padad-an nagsuwat kaning mga tawhana pero ilan na ning i-remove ang ilang mga in fact na ay mga negosyante nag-skilled sa ta pero kadaghanan jud mga balay nga gagmay nga na sa pa So ang ilang haligi na jud sa pa Stang lisura tan-aw ko diha dapita mayor kay imo tong inspeksyon atong I think paghuman sa grabing baha ni anto ka kauban sa mga taga city engineering office mura mag tan-aw nako it will take time gid pag kay kana lagi mga balay tinuod nga mong giingon now kanang mga tubiga kani adto sa eskwela pa mi mayor diyan dapita katong sa may sitio Ipil Tisa Pitim to daghanang ipil-ipil karon nahimo naman din ang subdivision mo hinungdan nga ang tubig didto sa ibabaw smooth kaya ang flow niya padung ubos mo matigo man ang sapa nga makapabanaw aring kasadang di na gyud kagian wa kay laing nakitaan ba nga gawas anang pagdisel pagpalawom sa sapa or naabang tay laing alternatibo nga og mahimo dihan dapita magbutang ta og detention fund anang ubos sa sitio Ipil-ipil. Yes ka, maulagi ni ang ato karong gitan-aw asa dapit na usa sa mga dako kayong detention nga akong gitan-aw kanang ni adri sa may Labangon kanang sa witong sapa nga manaugan gikan sa Sacred Heart Village. Eh kaning Sacred Heart Village kanang tubig kanang mani gikan man ni sa Banawa. So mauning nag giagian sa tanan nga mga if not tanan siguro majority sa mga dagko nga kanang development sa ibabaw ani anong dapita agi so that's why usa ni siya pinakadako nga detention nga angay natong paghimuon bitaw grabihan ani aron ang tubig gikas Banawa og sa Tisa Upper katong sa may South Hills magkuanon ta mayor kana na ang matigom anang detention pa nga himuon sa city government pinagi nimo. Yes, maunay atong gitan-aw, maunay ang medium long term. Pero karon ang short term nato is kana yung pag-awhag sa mga tao na kinahanglan number 1 ayaw ilabay ang inyong garbage dito sa sapa. Ikaduha ang pagpadako sa sapa katong area suway mapadak-an nato tungod lang sa nagbundo nga mga yuta. Sunod ka, mauning pa kuha gyud sa mga balay nga na gyud sa sapa. Pero mayor, asa man nato ni doon na ba gyud tay actually ang kaning national government moingon man na nga sige tagaan mo na mo pondo pero ang question sa city government moingon man ang national nga lokal na mo'y mangita og
relocation aning mga tawhana? Naa ba kita Yes, sir. i-relocate ani nilang mga naadya dapita? Naatay relocation nga gitan-aw na kay nagbutang man ta last year, Mm. nag-request ko supplemental budget nga mupalit ta og yuta. Mm. So karon dili man gid anak kasi dali magpapalit na natay areas asa ta mo palit ang process na lang ang procurement process maoy atong gi-follow. Pastilan. Asa man yung area sa South, Mayor? O, how about ang North? Okay, sa north area naatay gitan-aw sa Binalyo ug diri sa Budlaan. Okay? Mm. Now, south area naatay gitan-aw din hidapit kading kapit lagi sa ang akong giingon nimo diri sa may Labangon sa may dawat sa Sacred Heart nga river. Mm. So, pwede na natong butang og detention pan kay dako-dako man 1 hectare man kapin. And the other one dito sa Kiyot o sa Pardo. Okay? Mm. Kaya dito sa kanang Tagunol, nay binakadako gyud nga nasulsa nga dihang ay sapa din sa Tagunol nga maoy magdawat sa tubig gikan sa ibabaw Mm. Kiyot, Pardo, gikan sa kinasangan. So mo na nay nagdungan ta og limpyo anak karon duha ka lugar. Basta nga imong gisulti nga asa ta makapalit o na din sa Binalyo, Ah. 1 hectare kapin din na sa Budlaan na atay mga 1 hectare kapin din na kaya din sa South area o to ang iwan sa may Labangon Tisa Mm. okay. Nawang signal ni mo, Mayor. Kanit na kaya. Nawang signal niya. Kana, medyo okay na. Kana. Ah. Okay. Ang kaning sa North District, ako ning ibalik nimo na ani gitan-aw sa Binalyo, Mm. nya ikaduha naa sa Budlaan na itag 1 hectare din ha. So, Ikatulo ang kaning area sa south na ay katong sa Labangon Tisa mo ni atong gitan-aw. Then the other one is kanang dito sa Pardo. Okay? Dito sa Kiyot. Mayor, na ako'y nahinumluman. Katuloy itong inspection ni mo nga, na-quarry dito, mabaw itong subdivision, ibabaw sa Pardo. Dugay naman to niyo. Katong bago pa kang nakalingkod as mayor, imo itong inspection, bisang nag-uwan, katong bang na-quarry dito. Yeah, yes, Okay, yes, na karsada, Pado, I think, ibabaw to sa Pardo gihapon. Nga, maupoy pagdaghang tubig, Padong, anak yung mismong, na-karsada diya nga, tugpa atong tungod sa merkado sa public market sa Pardo. Meron unsa na Yeah. may update adto di ay? Katong area nga akong i-inspection, nahunong na dito, kay gipahunong man to nako. Pero Yeah. na report, dito sa ibabaw, nagsugod na sa sila og kapag. Eh di makita ba? When the cat is away, the mouse is alone. Maunay, ang akong gihangyo ang mga barangay officials, kung naa gani mga inana, i-report na yun. Now, sometimes siguro na i-report nga ubang areas nga development nga ang uban nga mga opisyalis, well, mauni akong report na dawat nga, ay, kauban ba? Sa nagpare. Hasta nga haka rin Pilipino kita. Anyway, Mayor, di apay last na lang. Unsay update sa Binali? Kaya mo mag si Consel Babe Sandales, mo iya mo ito ni Auhag, mo mong tangtanga, i-revoke ng business permit, nilang Prime West problem. Kaya kanang mudawat mo na silang basura gikan sa pribado o sa laing LGO niya ang Cebu City nga mo naghatag og kuan kanang business permit. Udi man noon palabayon diha. Tinuod na, asa ako nang gisubay nimo sa una, nga naman gyud tay permiso nga makalabay ni ingon sa DNR, pero naman goy kasikas, no? Ingon ng kasikas nga, ay nag-question tang mulabay dito nga, dako sige lang privilege speech o na inigahuman way solution nga gipakita. Yeah, mo niingon si Minalyo nga sige ayaw lang una mo glabay. Ato na ni ang kanang complete lifting dili partial. Na ron mo bayad tag 4.2 million kada adlaw sa login na karon ugma na ay schedule meeting with Primeways may bawal to kung unsay magawa sa ani uka. Arang kay basig nanay hayag-hayag nga ko kay
Matay, sus, bisag karon tinga ang kanina pag-agin ko, gikas labangon pa doong Mayor, basta naghana nagpasad para gaba. Oy, di na ko i-describe, kaya bisig na namahaw ron. Mga tingali na yun, makasulbad in the coming days, kay, ug mag-meeting mo, o niya, doon na nalay ko signal, mas okay yung kayo. Yes, mga ibaw. Oo. Ibaw ka ni. Pultingan subihan din ni Kamerkulis. Sige, sige, Mayor. So, salamat kayo sa imong time, ha? O niya, may buntag ni mo, hambing karon ay. Salamat sa pagtawag. Si Cebu City Mayor ni Sir Archival, woman duawa to proponent sa flood control funds oy sa South District o sa North District. North mo ra giduaw to gahapon. Pero ang giuna katog yung mananga, murag patay tanan ko gitrabaho ra ko noon ako sa kontraktor nitong 15 billion 25% of 60 billion. That is 15 billion din dili to have kang Peter. Ikaw ba? Trabaho, ginawa lang daw ng isang kontraktor.